Padayon ang ginahimong investigasyon sa Department of Public Works and Highways 11 aron masayran ang hinungdan sa pagkahugmak sa ginatukod nga tulay sa sitio Colafo, Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City, pasado alas 8 sa buntag niadtong Biyernes, Pebrero 18. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, na ay sipyat ang kontraktor sa proyekto. Base sa atong initial findings, construction failure sa parte sa kontraktor ang hinungdan sa maong panghitabo. Ang maong tulay ang mag-connect sa Sitio Colafo sa Barangay Magsaysay sa Marilog District. Dugang ni Ortiz, sunod bulan na unta mahuman ang proyekto apan tungod sa insidente, lauman sa mga residente nga madilatar kini. Since this is an ongoing project, subject kini sa pag-reduce sa contractor at no cost to the government. Understandably, dunay mahitabong delay sa completion sa maong proyekto. Ang tulay ginakonstruct sa MCCPI Construction. Subay sa police report sa DCPO, usa ka Arvin Sokapen ang project engineer kung asa anaa sila sa proseso sa pagpuno sa salog sa tulay nga dunay bagong konkreto apan kalit kining nahugmak nga gikasamad sa tulo ka mga trabahante ang gipangtambalan na sa ospital. Gisugdan ang proyekto niadtong Disyembre 2020 nga gipunduhan og 93.7 million pesos nga gina-implement sa Davao City 2nd District Engineering Office nga gilauman untang mahuman sa Marso 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.